Kitaan mo na. Okay na eh. Mamaor ka na ko. O, diba? Dili na ako magmahay. At least nakakita ko gulay nga sayote. Tats, mo dayo sa mig bukid kay manguha mig gulay para natin sudan. Gusto mo uban? Tara. Sa tanto na mo tapok-tapok mga tats, nagsabot-sabot na hinuon mi nga mga tumigbukid kay manguha og gulay. Siyempre mga tats, naama mi kanya-kanya nga mga motor, ang among gihimo nagpasirit dayon mi. Og wala ko kay balo nga mao din indalang nga among magyan, puro din tungas-tungas. Pero pag abot nimo sa ibabaw mga tats, dili ka magmahay sa kagwapo sa view og kabugnaw sa hangin. Imagine nimo na alas 12 na sa udto na abot mi dira, pero tan-awang panahon murag alas 6 sa buntag. Gawas nga gwapo ang view mga tats, bugnaw jud ang klima dira no. Mao din ang tambok ang mga tanom dira. Tan-awa to itsura di mga tats, murag tag na ignorante. Oo, na ignorante jud mga tats kay nga naman first time na ako nakasaka diha. Wala ko ilaing gihimo dayon mga tats kundi gibidyohan nako kung unsa ang mga tanom diha. Naa de tanom nga talo nga pertin daghana. Akong giingnan akong amigo nga pwede ba ta makuha na. Ang problema kay mao pay pagbunga, gagmay pa mga tats. Abi na ko kana among harbison or kuhaon. Ang ingon sa akong amigo adto ta sa unahan kay didto ta mangita og gulay kay naay daghan didto. Kana akong gisabayan dira mga tats, iya nang parinti dira no. So kana mga tanom dira ilaha gyapon ng mga parinti ang tag-iya diha. So ila kong gitor diha or gipasuroy diha kay manguha lagi gulay. Pagpadulong pa lang nako didto nakakita kog abokado nga nangatagak. So akong gihimo akong gitan-aw kung unsa kadagan ang bunga. Mao nang akong gipunet kay akong dalon sa balay kay didto pahinugon. Sayang matats, nahulog man. Sayang kayo, nahulog. Pero napa daw daghan dito abokado. Di basta-basta matas, grabe, dalan pa lang ha. Pag abot na mo, 4 na lang para langit. Pero at least enjoy, di ba? Babalikan kita. Mao tong akong gipungutana akong kauban layo-layo pa bata. Ingon niya duol na lang kay naatay kawayan nga nakitaan didto ta mo duol kay manguha tag dabong dito. So pag abot mo dito mata, so wala ko nagdahom nga ang kawayan di ay walay bunga or walay dabong nga bag-ong torok. So akong gihimo okay lang sa ako ana kung walay gulay. Importante naka-experience ko diha kay dili lalim mo adto diha. Ingon niya balik lang ta sa payag kay naay sayote didto. Ganyan na mi tuk-tuk pangita gulay. Nakakita na jud ko gulay mga tats. Naay isa ka buk sayote. Dira. Kita na ko gulay oh, at least nakakita na ko ni adto mitug kano kanang kawayan manguha mig dabong. Walay dabong pero tanawa among view matats. Oh. Kitaan mo na. Okay na eh. Mamaor ka na ko. Oh, di ba? Dili na ko magmahay. At least nakakita ko gulay nga sayote. Matats. Oh, nana nakakita na mig saging. Unsa pangalan na ni? Unsa pangalan ni? Pako. Pako? Pako? Pako. Unsa nga pako? Pako sa manok? Ngayon pako sa kabuto. Pako. Unsa man sa adobo na? Oh. Oh, siyempre matas amo ning lungagon. No? Pag humana maglungag, pag humana man naglungag ring ginatawag lang pako. Kita mo nang bukid sa kong likod. Masaka daw mi diha. Ay nako ni uban na kamo na lang. Nya matats. Ngita sa kog tubig kay murag hapo naman. Di na ko muuban diha kamo na li saka. Bahalag unsa kadagan na prutas diha. Nya mo lang sa to. Thanks.